Magtulo ka semana na nga nagpadayon ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Mao nga sa atong mga motorista, antos-antos na lang usab. Gumikan base kay Department of Energy, Oil Industry, Bureau Assistant Director Rodela Romero. Usa gihapon sa dakong nakaapekto sa padayong pagsaka sa presyo, mao ang kagubot sa Middle East o Red Sea. Hinungdan nga ang mga kompanya sa lana napugos og palit sa gasolina gikan sa Middle East. Rason sa pag-usbaw usab sa premium ug dugang nga gasto sa kargamento o shipping cost. Sukad kaniadtong pitsa 8 ning bulan sa Enero lamang, apil ang laumang presyo nga epektibo Enero 23 ning tuiga. Sa diesel mukabat na ngadto sa 2 ang kada litro. Sa gasolina usab misaka na ngadto sa piso hangtod sa 7 centavos ang kada litro. Samtang sa kerosene misaka ngadto sa piso hangtod sa 2 centavos sa kada litro. Ang mga tricycle driver samang Renato ug Kenneth iya na lang og diskarte aron nga maka-income gihapon og insakto luyo sa padayong pagsaka sa produktong petrolyo. Ang maka-income og 500 igo na aron nga makalingkawas matud pa ang ilang pamilya sa adlaw-adlaw nilang pangkonsumo. Kami maski pagmusaka ng presyo biyahe mo yun kay pangailangan mo yun sa mga pamilya, panginabuhi mo yun mo so, kung musaka wala may mahimo kay kailangan mo yun mo tubil. Ang amo ma'am dili lang may nga patakaw dagan nga walay pasero mo amo turno-turno na lang kay para dili pud masayang among gasolina kay kung magsige migdagan nga walay pasero loy pud kay may parehani sa mo mga kahulat mi mga tag 2 ka oras usahay kung kusog among largada dire usahay tag isa lang ka oras ana medya oras pero kasagaran jud dire ma'am tag 2 jud mi ka oras dire usa mi makalarga dili pud pareho usahay mo larga na lang mi dito na lang mi sa nung pasayro. Bali lisod jud sa mga mamoy kay para anak mo saka ang gasolina ma'am amo ang pamasahe perminti gud niya usay mo barato pa jud mi pamasahe kay para makargahan lang mi diri dili jud siya kuan dako jud kay siya problema sa mga inig musaka jud. Sunod bulan matud sa DOE laumang aduna pay mosunod nga pagsaka sa presyo ug galing magpadayon ang panagbangi sa nahisgutan. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Jensen, Brigada News.